Na-rescue sa mga personahe sa Coast Guard Southern Mindanao ang tulo ka mga individual sa General Santos City kansang bangka ang nagubahuman mi buto matud pa ang makina ni ini. Ani ang report ni Just Tony Humamil. Hapit madisgrasya ang duha ka mga mananagat sa General Santos City. Laki pang usa ka bata human mibuto ang makina sa ilang bangka. Sa investigasyon sa otoridad, padulong unta managat ang mga mananagat diyang pagpaandar nila sa makina sa ilang bangka. Kalit kuno kining miboto, rason nga nag-iyay sila og pagpangambak, lakip ang 4 anyos nga bata. Maayo na lang kuno nga naa pa lang sila duo sa baybayon sa Barangay Labangal diyang nahitabo kini. Giila sa Coast Guard District Southern Mindanao ang mga na-rescue nga sila si Rasi Irali, 22 anyos, Benji Sabturani, 19 anyos, ug ang 4 anyos nga batang lalaki nga si Bobby Irali, nga pulos residente sa Barangay Labangal, General Santos City. According sa ilaha, kanang gapangisda sila during that time, unya pagpaandar na sa ilang makina, ni kalit lang buto ilang makina, bisan sila. Wala sila kabalo sa rason nganong nakuan, nganong nibuto. So, Paspasab ng girespondihan sa mga personahe sa Coast Guard District Southern Mindanao ang hitabo. just very lucky or they're very lucky na wala may injuries nila, no? Tapos timing lang po na naay ka ng niagi na barko from Zamboanga, nakita sila, no? Kaya kalayo naman ang ilahang bangka, gi-report sa Coast Guard mo to, naka-respondi dayon ng ato ang Station Jensen through. Padayon pang ginaimbestigahan sa otoridad ang nahitabo. Kauban si Bong Vicencio sa kamera. Ako si Jess Tony Humamil para sa One Mindanao.